Dili ang dubula. Kay tubol. Ah. Awi, tining tubula kay ama ni. Sabi ko kauno ganina. Baliw ka yata eh. Ah, ikaw sa doon. Asa kasi Agaw ron ha? Matay. Mingawa, oy. Tawagan ako si Agaw eh. Ah, kinsa man yung tawag na ho? Oh, gaw, ilo gaw. Saman. Tayo, nalipang ba ko gaw? Oh, gaya pa. Gago! Gaw. Sa may, Gaw! Nalibang pa di ka, Gaw? Tay bantog kay nanimaho og screen sa cellphone. Sige, sige, sige. Katiwas sa libang na. Uy, uy. Dito ka. One side. Kabare tubig. Ikaw. Ano man giduga ikaw? Nagingaw lagi. O sakto gaw sa pi. 9,000 nung berting na ba? Laki pa laki. Ikaw manawag ko ko. Ha? Yo. Gaw! Yo. Nung berting. Oh, kipot. Uy. Ay, Go. kato ya unsa ba? Nung berting. Wo, do sa kato ka kay ano ko? Ah, mangay ka? Oh. Kasi maglulo ka, sumangil ka. Aw, na gina. Ah, sige. Sige, balik. Yo. Uy, Gaw! O gaw lang, o gaw sabi. Yung imo kong itawan gaw. Gayap ka kayo, Gaw. Oy, mag Kay mo kang nalibang bukod to. Magsabaw ang tatag manok. Nalibang ko to gaw. Di ko sa gawa. Basta, Salamat gaw. wala na lagi, baho, Gaw. Uy, Choy. Unsa ka na? Damo, sabi mo rin gaw, masig na yung mga taig, tending rin gaw. Iro. Hindi, buong taing tao. Bawa gaw, kung kabaw na gaw. Unsa na gaw, kabaw. Sa ko na, Gaw. Tindog na, Gaw. Wala gaw, damo gaw. Damo, damo may. Uy, Choy. Gunsa man ka ni Choy? Sige. Unsa man diri Choy nga mingaw kayo dire? Oh, di choy kanang ako kay dala ni ba kayo ipasod ka sa among gang ba, membro ba, ako kay pamimbro ba. Ah. Nga askato among gang sa membro. Ako kay panayla ni no berteng. Asa man si Jaron dai? Hmm? Asa man si Jaron? Choy, malakas ko choy kay eh, ungo choy. Balik ba dito ha? Lagi balik ko kay ungo ko. Oh, sige. Ang giingon ni Kuan Agaw nga pasol sa akong grupo nga askato. Oh, ako lang. Eh, asa mo sina nimo? Wala gyud dag sina ge. Bawal bawal sina are. Asuotan na lang are. Oh. Suotan na lang are. Pag kani isip nga isuot nimo dito member na ka sa Askato group. Pagkasugwa. Ani ah, ang sinina suota. Asa man day si Agaw ZR day? Ingon mo tog manghi siya. Pangitaon sa to sa Choy. Eh, asa ba to hindong? Kaya ha, ano ko? Uy, Choy. Dugaya ka oy. Siniyar mo mo dito. Isip member na mo na oh, kamong duha kani una pa maning member ikaw wahe. Oh, choy. Padaw ko wa pa makanoog padulay gaw no. Wala pa gaw. Ah, idungan lang muna ho. Ah, sige gaw. Eh, pareho ko hubo sa inyong kuan ba, shirt. Ano mo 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 gaw? Di importante kayo na isa man. Gusto mo ipa tangtang mo na sa grupo? What? Ikaw, kita dua. Oh, sige. Mati tay. Pinuang mo Ikaw, gaw. ano? Sakit na ba gaw? Tuwa dito lubot. Iyaw gaw na gaw. Sayaw. Sige. Tuwa, tudulan. Gago! Paru-parong bukid, nalilipad-lipad sa gitna ng dagat. Papagaspas. Dalawa pre. Alas, alas.